Dodong Morales, Philip Agustin, Ryan Cantonero, Marlene Espinal, 69 na mamamahayag na ang napaslang. June Pala, Wala pa ni isang may salas ang napaparusahan. Ray Bangkay. Sino naman kaya ang susunod na mamamaalam? Stop killing journalists. Paalala at pagdamay mula sa RMN. Kasama mo. Radio stations nationwide. 1,000 plus news anchors, commentators, and DJs nationwide. 5,000 plus reporters and correspondents nationwide. RMN. Radyo mo nationwide. Ang totoong nationwide news network sa Pilipinas. Sa Dipolo, DXDR 981. Tatak. RMN. Radyo mo nationwide. Sa dihang nakalakaw nag-unom kalakang ang sudlanan sa kasabutan, gihala ni David ang usa ka turo nga nating baka nga tambok. O misayaw si David taman sa ginhawa at ubangan sa Ginoo. Sa ngalan sumahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, maayong udto mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan. Sa gihapon yan sa bang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Mogyapoy magiguban kaninyo ning ubos nyo nga lakad si Veritas. Shelbert Tondoyano Sr., alias Veritas. Viva Pit Senior, Senior Santo Niño. Mga igala, habi na akong dilitag ka programa karon kay nagtuutang watay sugang dagitab no, watay kuryente. Mayo man gani nga wala na appeal ning kuan, no? DXDR, no? Kining linya diri sa DXDR. Maunang salamat nga maka-program yuta, no? Kay atong ipahao mga atong topiko karon sumaong gisaulugan. So pag-monitor nato sa CCTN, no, ang Cebu Catholic Television Network. Busy kayong ka-hook up, no, sa ilang coverage sa Sinulog Festival, no, dito sa Sugbo. Hinana naman na atong naandan, basta Cebu gali, no, dito gali sa Sugbo, ang Sinulog. Sa ulugon yun dito sa dakog yung kasadya, no? Kaya naman po'y competition dito, no? O nga itong ubang mga igsuon nga nabatasan na nila
matag tuig sinulog sa Cebu mo adto gyud sila mao na nga tuwa gyud sila no dito no nagsulog. Yan isa itong nahibaw mga igala no mga tinahod nga tigpaminaw daghang kayo di lang kay mga Pilipino ra ang buot mo saksi kundi asto sa mga foreigner nagali mga grupo sa media nga foreign dito sa akong nahibawan. Buot nila i-cover no ang gisuulugan sa atong Sinulog Festival. Usbon ko Piva Senior no mga igala. O na atong tema atong ipakaom. Okay, pizza 16 no sa atong bulan sa Enero ito ika 2011. Atong salamatan sa dayto si Jiwa no ang akong higala nga usa ka Catholic faith defender nga taga Cebu nga kining kugi kay maminaw sa tulumanon via internet no. Nya siya karon sa Cagayan kay dito siya nagtungha. Iya manggugong gipadad-an og mga dokumento ba nga gamit kayo sa atong pag-studio diha no sa pagpanalipod sa atong pagtuong Katoliko. Na nga akong special pasalamat si G1 kay nahimong usas sa mga anghel no si G1 nga gipadala sa Ginoo gani kanako isip usa ka dipensor Katoliko. Daghan naman ni sila no daghan kayo mo na makaingon jud ko ng mga hikala mga tinahod nga tigpaminaw pinangga jud kay ko sa Ginoo kay daghan kay mga instrumento nga iyang panggamiton ba nga ako ma-inspire gayud sa akong pagka-dipensor Katoliko no dipensor sa pagtuong Katoliko ako ginang klaro na dipensor sa pagtuong Katoliko dili dipensor sa abusong Katoliko lahi man ang CAD o CFD no. CAD means Catholic Abuse Defender. No, di ko na gusto. Ako gusto ko nga mahimo gayong matinud-anon nga Catholic faith, no? Defender. Pagtuo mo akong gidipinsahan kay kini maayo, no? Og magkapabalaan yun sa mga taong buot mo puyo na ining pagtuo ka. Say masaipan manggutano nga kita nga mga nanalipod sa pagtuong Katoliko maapil ko no ng kuan kanang mga abuso no way kun do na manggali dipensor Katoliko nga manalipod og mga abuso sa Katoliko ako dili ko niya na kung na manggali mga panahon nga makapanalipod ko og abuso kana personal na ako nga kasipanan o mga ikaw pasahilo ni ana no kay tao ra man taw sahay usanay mo apil atong pagkatawhanon pero atong paningkamutan nga di ka na mahitabo. Okay, atong gibasa ang pasahon sa ikaduhang Samuel no. Ikaduhang Samuel Kapitulo 6, no? Gikan tudling 1 ngadto 17. Ngano bang ato ning gibasa? Kinaamang gud dinhi ang mga tudling nga atong usas sa gihimong kapasikaranan ni anang atong gisaulugan sa sinulog. Kay kanang sinulog no for reiteration ano pagsubli sa unsay buti pasabot ni ana. Pagsimba na nato sa Dios nga gipaagi natog sayaw no, pinagi og dance. Sa laing pagkaistorya sa in English, worship dance. Pagsimba nga gipaagi natog sayaw na ba na sa Biblia? Naa, no? Kung kamo suki nga tigpaminaw sa ang kahayag sa pagtuong Katoliko o sa programa ni Veritas ni adto pagyud nagkadaiya na atong title niini no sa pikas pa sa istasyon lahi na atong title diri pod atong giusab pod pero mao ra gihapon no panalipod no paghigugma sa panalipod sa pagtuo. So alang kaninyong suki na gyud sa maong tulumanon di na mo mabag-ohan aning atong i-share no bali repetition na lang ni subli na lang ni para di na tumalimtan, no? O sa dihang di na tumalimtan, sa iyo na kayo na to i-share no nga to sa uban. Kaya di agad sa pagbalik-balik, diha manggod na to kadabang mo tapot ko sa atong unahuna pag-aayo o mahimong bahina diha sa atong unahuna o kumbaga sa computer pa na store na diha sa hard disk, no?
o anytime pwede na ito maggamit. Kaya na naman diya sa itong ulo, no? Kaya naman diya, naka-store naman. Sumupor niya itong tulumanon ay magkapuol kung magbalik-balik ng tumong tuyo niya na haron di na itong malimtan. Pero alang niya itong naminaw ron nga mo pagkadungog aning tupiko ha. Tinaawan niya ng worship dance o sinulog. May imong bag-o ginikan ninyo. Okay, no, atong sugda na yun sa inundalang dayag na ining mga gihimo na to ning dokumento. Dokumento diya sa pagpanalipod sa maong batasan na to diya sa itong pagtuo. Okay, no, mga igala, sa ato kong eksperyensya ni ini na ay mga igsuo nato nga iba o lahi usab ang ilang panguna-hunaan aning sinulog kay naamangod sa kasaysayan nahimo ng tipik diya sa tong kasaysayan nga dunay rito o mga practices ang mga igsuo nato ni adto nga gitawag og mga pagano tungod kay wala mag-ila sa matuod nga Dios. Na sila'y mga practices so gusana ni ini kining pagsayaw ba? Nga ang ilang pagsayaw pagsimba gihapon apan didto nila gipahinungod sa mga bakak nga Dios, no? Bakak nga Dios nga no tungod kay dili tinuod nga Dios ilang gihalaran sa ilang pagsimba nga gipaagig sayaw. Di mo do ang uban nato mga igsuon pagkakita nila nato mga Katoliko sayaw-sayaw ta labi na atubangan sa larawan mo man ang gibuhat sa mga pagano ni adto sayaw-sayaw atubangan sa ilang Dios no mga larawan. O nang ilang gihimong parehas ba, no? Matod ba nila ang atong pagsinulog, huwag kalainan sa gihimo sa mga pagano ni adto sa ilang idoloso. Ako ba siguro naggamit ana nga term, unang ni gamit ana, no? Idoloso, no? Si Veritas na ipagka-kuan, pagka buot-buot bag termino, wala gay ko laing makitang termino, magama magugagawa. Oo. Pero I know nga ang importante nga kana makasabot mo. O I'm very sure nga nakasabot mo sa abot na akong ipasabot, no? Ang mga pagano ni adto ay duloso ang ilang gihimo. Bori po sabot nakasa sila ni anang unang sugo sa Dios kanapang pagbaton og laing Dios. Kay ang ribulto nga ilang gigama, ang imahin nga ilang gigama gihimo man nilang Dios nya kay di man tinuod Dios mo na nga mahulog nga Dios, di ba? Kung na-remember mo sa ato nang nadayag na nga tema sa miagi nga ang Dios anything whether living or not, no? Any nga butang nga gihuna-huna nato nga kana Dios nya kay di man na tinuod Dios ang labas niya na, no? Nya nga itong mga imahin sa Katoliko wa man na itudlo nga mga Dios na mga larawan na so dili na Dios dili na idols kay wa may pagtulunan ng atong tinuwa ang Katoliko nga nagtudlo nga ang maong mga imahin mga Dios. Well, unang dako kayong kalainan, klaro kayo para sa mga nakasabot. Dako kay kalainan. Kaya ang mga pagano, giisip man nila nga kanang ilang gisayawan, Dios. Mauna nga mahimong bakak. Oh, ang ilang pagtuo. Nga no, kay di man mahitabo nga ang usa ka binuhat og tao mahimong Dios. So, kay ang Dios dili binuhat og kamot. Ang Diyos magbubuhat kun creator, no? Lahi man ang creator o magbubuhat sa usa ka binuhat. Di ba? Kung ang mga Katoliko doon ay pagsimba pinagkiksayaw, tama lang, no? Correct lang ang pag-ila sa mga Katoliko sa larawan. Ang larawan nagsilbi lang simbolo sa presensya, no? Presensya sa Diyos. Naaba na sa Biblia nga kanang musayaw gali ka nga ang imong gisayawan Dios pero nag-atubang kag imahin. Naagayo no mga igala, no? Naagayo. Muna ato ning basahon og subli pero sugdon ako sa bersikulo 1 ang 2 Samuel 6 kay naa dinhi ang ehemplo niya na natong pagsinulog nga pagsimba nato sa Dios pinaagi og sayo. Ani basahon ko no 2 Samuel 6 1 ngadto 17.
Unya gitigom na usab ni David ang mga pinili niyang tao sa Israel. 30,000 sila. Unya miadto si David ug ang iyang mga tao sa Baali Huda aron pagkuha didto sa sudlanan sa kasabutan sa Dios. Ang Ginoo nga labing gamhanan nga nagalingkod diha sa mga kiruben. Ay biya ninyo sabta kini mga pulong dinhi ba nga giingon ang Ginoo nga labing gamahanan nga nagalingkod diha sa mga kiruben, no? Dini pagkasabton nga nakita gyud ang Dios nga naglingkod niya atong mga larawan sa kiruben. Ngano nga gipamulong man og ingon ini nga ang Ginoo nga labing gamahanan nga nagalingkod diha sa mga kiruben kana tungod kay ang presensya sa Dios naa sa maong mga larawan. Mao ni ang pruweba nato nga ang maong mga sagradong larawan sama sa kiruben nagsimbolo lang sa presensya sa Dios. Nya ganagaling butang nga nagsimbolo sa presensya sa Dios mahimong tawgo na sa ngalan sa Dios, no? Is a figure ba, no? Ako ra kong usbon, unya miadto si David ug ang iyang mga tao sa Baali Huda aron pagkuha dito sa sudlanan sa kasabutan sa Dios. Ang Ginoo nga labing gamhanan nga naglingkod diha sa mga kiruben. Kung ato ning i-cross refer no mga igala, mo lukso ta dito o mo go back ta sa kung mo basa ta sa Biblia kaning 2 Samuel unahan naman ni David, no? Ang Exodo 25 mo na unang bahin sa Biblia, mga unang bahin, di ba? Exodo kapitulo kung wa kumalimot 25 17 ngadto sa 22 kung wa kumalimot sa bawang tudling kadtong si Moises bagi pahimo og larawan sa kiruben din matod pa sa Dios. Iyang giklaro ba nga ang iyang presence atua dito sa duha ka larawan nga iyang gigama. Kay matod pa niya dito ako makigsulti. Giingnan niya si Moises, dito ako makigsulti kaninyo, no? Kung makig-istorya mo na ako, arela mo diri, kaya akong presensya na diri, no? Yan sa Exodo 25. Sumaw ni ang atong pag-cross refer nga wata man sayop sa atong pagsabot na ining pag-ingon nga ang Ginoo nga labing gamahanan naglingkod diha sa mga kiruben, dili pagkasabton nga ang Ginoo gayud nakita gyud ang iyang dagway nga naglingkod ni atong larawan. Kundili ang iya lang presensya tuwa dito. Nakaroon mga higala nga nung ato ning gibasa tungod kay kining sayaw ron nga gihimo ni David mga higala iya mang giatubang tong larawan. Una nga kanang atong sinulog nga nagatubang taglarawan isip simbolo sa presensya sa Dios kay dagway man sa batang Hesus sa gamay pa nga nagsimbolo sa iyang pagkahari kay naay baston naay korona sa hari. Day nagsapnay sa kalibutan, di ba? Ang imahen. Makita nato nga si Jesus bisan bata pa nagasapnay sa kalibutan kana tungod kay naa sa Hebrehanon 1:2 ngadto sa 3 akong basahon. Apan niining kaulahi ay mga adlaw siya misulti kanato pinaagig anak. Ngayang gitudlo nga manununod sa tanang mga butang. Pinaagi kang kinsa usab gibuhat niyang kalibutan. Kini siya ingon nga paganinaw sa himaya sa Dios nga tukma nga hulad sa iyang kinaiya. Mao ang nagasapnay sa kalibutan. Pinaagi sa gamhanan nga gipamulong niya. Muna mga igala, kanang pagulagway na to diya sa Batang Hesus, no? Senior Santo Niño, pinaagig di Bolton o mga igala, na anay basihanan sa Biblia. O ganang sungkod, nagsimbolo sa pagkahari o pagkalabaw, pagkapastor, labawang pastor ni Kristo, di ba? Ang pastor na anay simbolo nga baston, no? Abay, laing prueba na, katong panahon ni Moises, di ba na siya baston? Simbolos pagkapastor niya, simbolos pagkatinugyanan niya, di ba? Niya, sa kang Kristo nga imahe, di ba na po iyang korona, isip hari ka na tungod kay hari siya, no? Hari siya na itong mga Kristiyanos. Kay siya, God mo atong supremo, di ba?
niya nagasapnay sa kalibutan, kana tungod kay nasa Hebrehanon 1:3. Yang nganong senior man, kana tungod kay bisan bata pa siya, tungod kay doon na siya kinaiya nga dili inferior. Ang kinaiya niya bali sa pagkalabaw nga usa sa amahan nga mao ang pagka-Dios, sumahimong tawgo na tug senior siya, no? Amahan na batay prueba na sa Isaias kapitulo 9 tudling 6 no atong basahon. Kay natawo alang kanato ang usa ka bata. Gihatag kanato ang usa ka anak lalaki. Ug siya ang magmando sa tanan. Ug nganlan siyag maalamong magtatambag Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan. Sa laing pagkaistorya, walay katapusang senyor. Ang amahan, sinonymous raman na ang senyor, di ba? Yan, ba ito maingon nga, uy, lahi ng amahan. Lahi po si Kristo. No? Lahi mo na amahan, Kristo tinuod bitaw na. No? Pero na ay mga sitwasyon, di inang usa ka amahan, may mong anak. Di ba? Napoy sitwasyon nga ang anak may mong amahan. Di ba? Sa unsang paagi nga si Kristo maisip na tug amahan, tungod kay labaw nato siya. Ug Dios po siya naa siya kinaiya sa pagka-Dios nga usa sa amahan. Pero sa iya pong pagkaanak, kay naman siya kinaiya sa pagkaanak, muila po siya amahan nga mao to si Yahweh, no? Ang unang persona sa Dios. Nabay laing ehemplo ana no mga higala, no? Ako pananglit, no? Namo ko'y amahan, no? Kinamo ko'y ginikanan, nga tawhanon. Pero kinaminyo naman ko na naman po ko'y anak, amahan na po ko. So muna ginaingon nga, amahan ko at the same time, anak, kinamo ko'y amahan. Yan na po ko'y amahan nga tuwas langit ang Diyos. Di ba? Kanang pare, di ba? Amahan mo na to. Kay nangulo mo na sa itong simbahan. Pero abi na yung si Piata pag sabot tong ingon ni Kristo nga ayaw mo pagtawag amahan diri sa iyo. Taamot ba pasabot ni Kristo ato katong mga Pariseo ba mga magtudlos balaod ba nga nagpalabaw-labaw mga mapahitason. Katong klase sa mga tao mo to ipasapot nga dili tunggon ang ayan og amahan nga no kay ang definitions pagkaamahan wala nila puy no? Ang pagkaamahan gali sulugon, no? Humble na ay humility. Dili sama atong mga taong gipangsaway ni Kristo sa una nga ilang usbo ng definition sa amahan. Ilang ingnon nga magpalabaw-labaw, garbuso. Subutoy ipasapot ni Kristo nga dili ang iyang tawag og amahan. Pero kanang mga sinugo, kanang mga pastor, ang iyan nagtawag og amahan kay ang ilang katungdanan servant man, no? Unsa gingon ni Kristo, no? Kinsa tong buot mahimong labaw diha kaninyo kinahanglan mo alagad. Sa ito pa, dili siya supak kung mo ilatag father, mo ilatag pangulo, basta isip servant. Sulugoon niya mo man na itong mga pari, sulugoon man na, di ba? Dre, bunyagi ining akong among bata, be? Dre, kumpirmahe mi, be? Dre, misahe mi, be? Magpamisa ta, manugo, tas ito pari, kaya di man ta mong kamisa, kay dili man ni konsagrado atong kamot, no? Kinahanglan ang magkonsagrar sa panagpino nga mahimong lawas ug dugo ni Kristo katong kuan jud mga ministro gayud katong naordinahan mo na itong mga kaparian. Hinoon natin si pari topic anang amahan, okay, na may objection ana. Pero atangin na ninyo nga masuble nato na dire kana kung wala pa mo kadungog nga gi-deliver nato ng topiko. Pero sa internet mga higala, kung mag-internet mo, simple ra kayo, no? Bisag di pa mo magtagad kanus ama usub ni Veritas ng tapika din sa tuntulumanon, makita ninyo na sa akong website. Diya sa akong archives sa website na to ang veritas899.weblade.com, no? Sa archives mga since 2007 na atong archives, mga audio documents na to, mga nangaging programa. Pangitaan lang ninyo, no? Masayon ra kana pangitaon labi nag-anad kay tag-internet, no? Nasa website ni Veritas, veritas899.weblade.com, nasa archives, my archives section. Okay, atong tiwasog basa to kay magkabsa na lang niya tas 2 oras karon na di na nato ni matibawas mahimong sigundaan na po niya laing part, no? Sunod Sunday.
Okay, sa tudling 3 sa mao gihapong basahon, no? 2 Samuel kapitulo 6 no mga higala. Kadtong sudlanan sa kasabutan nga gidala nila ni David uban sa katawhan. Gikarga nila ang sudlanan sa usa ka bagong karumata gikan sa balay ni Abinadab nga didto tumoy sa tumoy sa usa ka pungtot. Maoy nagdala sa karumata nga gikargahan sa sudlanan si Usa ug si Ahio, ang mga anak ni Abinadab. Si Ahio maoy nagiya sa karumata, si David og ang tibuok banay sa Israel naghudyaka atubangan sa Ginoo. Kini sa di pa na akong tiwason mo ni ang laing sample ba nga tungod kay ang presensya sa Dios naa didto sa larawan si Keruben, no? Una nga gitawag sa ngalan si Ginoo. Dili ibot ipasabot gyud nga naghudyaka sila ni David atubangan gyud Ginoo nga nakita gyud ang Ginoo ang iyang dagway. No, di na buhay ibot ipasabot. Naghudyaka sila atubangan si Ginoo pero ang makita nga butang sa ilang atubangan mao kadtong sudlanan sa kasabutan nga naay larawan si Keruben. Mao man ni ang sample god, ehemplo nga panaghudyaka o panagsayaw atubang larawan isip simbolo sa presensya sa Dios. No, ato gyud nang klaruhon na kay lahi man butong sayaw sa mga pagano nga atubangan lagi sa larawan magsayaw sila pero ang larawan para nila dili kay simbolo lang, no? Dili kay simbolo lang sa presensya sa Dios. Ang larawan gyud mismo, no, sa mga pagano mao gyud giisip nilang Dios. Mao na nga bakak ang ilang pagsimba. Dili man Dios ng larawan. Pero sa tinuoang Katoliko, ang larawan nagsilbi rang nga presensya sa Dios. No, sama aning gibuhat nila ni David. Kaya naghudyaka sila, sayaw pag yun labi na nga ito ning matiwas ubasa sa unahan, sayaw sila tubangan sa larawan isip simbolo sa presensya sa Diyos. Niya akong ipadayon pagbasa. Si David ug ang tibuok banay sa Israel naghudyaka tubangan sa Ginoo pinaagi sa mga alawiton ug mga lira. No, may numdum ko ng kanta diya sinulog. Pitch Senyor. Viva, Pitch Senyor. Alawiton ba, no? Pinaagi sa mga alawiton og mga lira og mga alpa na kini akong hisgutan nun mo na lang gibuhat nila dito sa Sugbo, di ba? Sabuning daghan kitang bulak-bulak di man mga igala kini kung mo eksplikar ta kung ay enlightenment na ay gipahuna-huna ang Ginoo nato nga isip support sa atong gibasa o pagpasabot ato gyud ang isulti kay malimtan niya nato ba, no? Malimtan. Kini sa Veritas, di man ni anad o kanang andamon daan. Tapulan, gay ko anang mag-andam daan. Kung siya akong i-share. Daghan putang mga gipangbuhat, no? Daghan kitang mga gikubi-kubi. Munang wala puti panahon sa pag-andam. Muna nga ni salig nilang giko atong mga pulong sa Ginoo diya sa Ebanghelyo ba nga ayaw ka mo kahadlok kung sa isulti, kung sa istorya ninyo. Kay naa ako na ang Espiritu Santo mo kiya mo tultol kaninyo ugon sa inyong isulti. O na nga mao nang di ko mahadlok, no. Di kay ko kaandam di ko mahadlok, no. Kay mo maingon sa Ginoo. O na tinuod man gyud, no. Tinuod yun kay magsulpot-sulpot na raman isukong unahuna ning mga isulti dinhi may labot na aning mga tema nato. Na maglibog na manggali ko sa unahon ba. Akis taghan kay mo sulpot di astong hunahuna unsa atong isulti dinhi sa atong tulumanon. Si David ug ang tibok banay sa Israel naghudyaka tubangan sa Ginoo pinaagi sa mga alawiton ug mga lira ug mga alpa, mga tambor, mga kastanyeta ug mga piyang-piyang. O sa pag-abot nila sa kiukanan ni Nakon, gigunita ni Usa ang sudlanan sa kasabutan kay nalupog man ang bagabaka.
mura ba sila og nagprosesyon, no? Kinaglakaw man sila dala ang kadtong sudlanan sa kasabutan. Ito pa kining prosesyon na sa Biblia di ay, no? Naabay mga igsuon na to magsaway-saway anang prosesyon. Kay mga pagano sa una mo kuno na gibuhat. Tinuod man na apilo. Pero ang ilang prosesyon dili kuan kana bang holy, no? Dili maayo kay ang ilang giprosesyon Dios man. Pero kung iprosesyon ng mga sagradong butang sama sa sagradong larawan, no? Dili din na dautan kay sa Biblia naa day prosesyon. Nga dias pagprosesyon nga sagrado ang mga simbolo sa presensya sa Dios mo'y gidaladala, no? Pag mo po na itong prosesyon des Katoliko, mga simbolo sa presensya sa Dios mo na itong giprosesyon, dili kay gihimong Dios ng mga butang diha atong gidaladala. Gigunita ni usa ang sudlanan sa kasabutan kay nalupog man ang mga baka og nasuko ang Ginoo kang usa. Ano man? Gipatay siya sa Dios tupad sa sudlanan sa kasabutan. Mao mong guni mahigala kay namang ko instruction ang Ginoo niadto nga pinili ra mga tao ang makahikap ato kadtong kuan instruction nga mauna nga makagunit ana nga dili kuan otorisado kuan yun na yun pat yun, no? Muna ang sa una kay ang pamalaot sa Diyos sa una, no, ikumpara sa New Testament dunay kalahian, no? Sa daang tugon ang Diyos lagmit mo pagkanaog dayon diretso siyang hustisya ba nga kung makasa ka, no? Diretso rin kagsilutan rin ka diretso, no? Muna patay na yun ba? Naaman ay katungod ang Diyos ana kay siya may tagyas kinabuhi, may katungod siya nga mo patay na yun kay iya man ang kinabuhi. Pero kita mga tao wala man tay katungod sa pagpatay kay dili man kita owner of life. Muna nga diha sa napulo kasugo giingnan ta sa Dios nga thou shall not kill, no? Muna nga ang itong simbahan supag anang death penalty kay only God can kill us, no? Ang Diyos lamang mo'y makapatay kay siya man mo'y tag-iyas kinabuhi. Kita mga tao dili man kita mo'y tag-iyas kinabuhi, so wa tay katungod sa pagpatay. Muna nga kita thou shall not kill. Pero kung ang Diyos nagali may musugo nato, dili na na atong kabubuton. Kabubuton na sa Diyos, no? Pareha sa una nga kanang mula pa sa adlong igpapahulay ang instructions Ginoo ana pat yun, batuon ang tud matay. Hindi mangali pat yun basta batuon. Silot dahin ba? Namon nasuko ang Ginoo kang usa gipatay si sa Dios tupad sa sudlanan sa kasabutan. Nasuko usab si David kay gisilutan man si usa sa Ginoo og kadtong dapita ginganlag peres usa hangtod karon. Og nahadlok sa Ginoo si David og mingon siya, unsaon man pag-ari kanako sa Ginoo? Busa walay gusto si David nga dad-on ang sudlanan ngadto sa iyang syudad. Og gidala hinuon niya kini ngadto sa balay ni Obed-Edom ang Hitihanon. So pagprosesyon nila ni David, no? Sa pagprosesyon nila sa ilang gihimo nga prosesyon nga dalatong sudlanan sa kasabutan, no? Kadto bang Old Ark of the Covenant. Kung makabasa gali mo arka sa kasabutan, parehas ra na sa pag-ingon sudlanan sa kasabutan. Lahi-lahi magud ang hubad na sa Binisaya aron. Kadtong karaan arka sa kasabutan, no? Itong sa hubad ron sa maayong balita Biblia, dili arka ang translation, kundi sudlanan. Okay, katong arka sudlanan gito, no? Sudlanan, gisudlan manggutos papan nga bato nga gisulatan sa napulo kasugo sa Dios. Ang pulong sa Dios gisulat sa papan nga bato, dayon gisulod, no? Gihimong sudlanan tong sudlanan, no? Gitawag sa laing terminology arka, no? Muna nga sudlanan sa kasabutan, no? Sa daang kasabutan ug kanang moingon tag
old ark, da ang arkas kasabutan maura na mga higala. Moto ilang giprosesyon. Ang destinasyon unta nila ni David diretso gyud sa iyang syudad, no? Pero kay nasubo man siya, no? Ngano kay gisilutan lagi tong kisa tong gisilutan? Si Usa, no? Gipatay man si Usa tungod kay nakahikap atong nakagunit ba atong kuan? Ito? Sudlanan. Gigunita ni Usa ang sudlanan sa kasabutan kay nalupog man, no? O nang nasuko ang Ginoo. Kay naa may instruction ng Ginoo niadto nga dili pwede makahikap sila ato. Muna nga murag bunga sa kaguol ni kuan ba Moises nga mao to ang nahitabo mo na nga nawad-an siya gana nga kadtong sudlanan dadon sa iyang syudad. Mao na nga iya nilang gibilin didto sa balay ni Obed-Edom ang Hitihanon. Gibilin niya kini didto og mga 3 ka bulan o gipanalanginan sa Ginoo si Obed-Edom og ang tibuok niyang panimalay, no? Sumuna mga igala didto na stranded ang sudlanan sa kasabutan sa balay ni Obed-Edom kay gibilin lagi dito nila ni David kay wa na siya gana nga dadon siyang syudad. Ngano ba tungod sa hitabo nga gipatay si Usa sa kasuko sa Ginoo. Kunya unsay nahitabo mga higala? O gipanalanginan sa Ginoo si Obed-Edom og ang tibuok niyang panimalay. O giingnan nila si Hari David. David, gipanalanginan sa Ginoo ang banay ni Obed-Edom ug ang tanan nga iyaha tungod sa sudlanan sa kasabutan sa Dios. Ato pa na ay gahum na itong sudlanan sa kasabutan, no? Naagyod. Kay nagsimbolo gud sa presensya sa Dios o po niya usahay ba nga dunay mga milagro gani pinaagig larawan mga higala? Tinuod na. Kay naman ko'y magsaway nato ba nga mga dili katoliko nga mayon sila nga kanang mga milagro-milagros katoliko nga gamito ng larawan di na tinuod pinagano na kay sa Biblia walay milagro nga pinaagig larawan ang kana anong pagtulon-an na mahigala mo nay wala ano sa Biblia, no? Kay na sa Biblia usahay ang Dios magmilagro ginamit ang butang. Ngini mong tao, na itong instruction niya, katugaling bitin nga tumbagang nga gipahimo niya ni Moises. Di ba nagmilagro man to? Katong makakita sa larawan sa bitin, di man mamatay. Ito pa milagro. Una nga ang Diyos nagmilagro, ginamit ang larawan. Mahimo man magmilagro ang Diyos nga dili mo gamit og larawan, di ba? Pero nga nung dunay mga panahon, nga himuon niyang instrumento ang usa ka butang, nga binuhat og tao, sa pagpagawa siyang gahom. Dili lang kay kana, mismo gali ang mga taong buhi gyud sama ni Moises o mga propeta, usahay magmilagro sila, no? Pero dili ila ang gahom sa Dios. Sa ato pa, ang Dios nabatasan na niya nga maghimo siya mga kasangkapan sa pagpagawas sa iyang gahom, di ba? Dili nang pagtulunan nga ang Dios diretso ra gyud paggawa sa iyang milagro nga walay butang nga gamito niya, di ba? O mo maning higayon na nga sa pagbili nila ni David sa sudlanan sa kasabutan sa balay ni Obed-Edom, ipanalanginan man ang balay ni Obed-Edom. Nya, itong mga taong nakahibalo, ilang gisuginlan si Moises, hala, ipanalanginan lagi ayos si Obed-Edom, no? Ang iyang panimay. Pagkadungog ni David sa nahitabo, nga dunay panalangin sa nahitabo sa balay ni Obed-Edom kay tuwa didto ang sudlanan sa kasabutan nga nagsimbolo sa presensya sa Dios. Gitawagod sa ngalan sa Dios, di ba? No? Gipanalanginan sa Ginoo ang banay ni Obed-Edom ug ang tanan nga iyaha tungod sa sudlanan sa kasabutan. Busa miadto si David ug gikuha niya ang sudlanan sa kasabutan sa Dios gikan sa walay ni Obed-Edom ug gidala kini ngadto sa iyang syudad ug sila malipayon kayo na
nabalik ang gana ni David. Nga naman, tungod kay gipanalanginan man ang balay ni Obed-Edom sa dihang tua didto ang sudlanan sa kasabutan mga higala nga naay larawan si Keruben. Unang wala yang gikuha dito. Dayon gidala na gyud sa syudad niya. Ya, malipayon kayo sila. Sa dihang nakalakaw nag-unom kalakang ang nagdala sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo, gihala ni David ang usa ka turo o usa ka nating baka nga tambok og misayaw o nagsinulog si David taman sa ginhawa at ubangan sa Ginoo nganong ato maning para praise mga higala kining misayaw si David. Kay ang tukbang laeng termino ana sinulog man no. Sayaw man ay simba bang ang gipaaging sayaw mo man ay sinulog no. Worship dance no. Og nagsinulog si David taman sa ginhawa at ubangan sa Ginoo no. Na atubangan pagli sa Ginoo pero actually dili gyud ang Ginoo mo iyang giatubang. Pero nganong giingon man diri sa Biblia nga atubangan sa Ginoo misayaw si David no. Nga di man kay ang Ginoo mo nakita dito niya. Tungod kay kadtong larawan si Keruben no nagitungtong sa Old Ark of the Covenant no sudlanan sa kasabutan nagsimbolo man sa presensya sa Dios mo nang gitawag sa ngalan si Ginoo. Nagtapi si David og panapton nga lino busa gidala ni David ug sa mga Israelita ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo inubanan sa mga singgit ug tingog sa trumpeta no murag yun ning mo gani nahitabo si Buron no malipayon ay mga alawiton singgit mintag tuwa ta dito no pero naaman ta diri pero libog ko mangita pag sila si Bono kita dai diri magsasayo dai ta no sa pagsulod na sa dalan sa kasabutan sa Ginoo sa siyudad ni David si Mikal og anak ni Saul milantaw sa bintana og nakita niya si David nga naglukso-lukso og nagsayaw-sayaw o nagsinulog at tubangan sa Ginoo. Mga higala doon na biya ni no? Kana bang pattern kining gihimo ni David naabaya gyud ni kana bang typical biya ni mga higala ako niya nang hiskutan karon kung napatay time. Typical ni no sa atong sinulog karon na ni dakong essence mga higala. Mga higala, timan inyo ning akong kining i-share sa panapo sa tuntulumanon karon. Ako ning nahibaw-an sa mga banggitan gayong mga tigpanalipod sa pagtuong Katoliko nga mga convert pod no. Gikan sa ubang tinuhuan no.
Kay sa Amerika karon mga higala, daghang kayong mga dili Katoliko ang nakabig sa pagkatoliko sa dihang nakasabot na sila, no? Unsa gyud ang tinuo ang Katoliko nga niadto bali nilang atakis Katoliko, karon nahimo naman hinuong mga mensahirong Katoliko. Ug mao ni akong nakatunan gikan nila mga higala. Matud pa nila, no? Ingon sila nga katukunong arka sa kasabutan, no? Daang kasabutan panahon ni David. Ang sud ni adtong sudlanan naaman dito ang papan nga bato nga gisulatan sa pulong sa Ginoo. O napulo ka sugo, di ba? Sa ato pa, naa dito ang pulong sa Dios, naa dito sudlanan. Ug mo to ilang gisayawan, di ba? Sa ato pa, nisayaw sila ni David nga nag-atubang sa pulong. Ano? Kay ang pulong duha man dito gisulat sa papan nga bato nga gisulod sa sudlanan sa kasabutan. Naani typical mga higala, naani kanang gitog na typology ba? Nga sa atong panahon karon, kung nagsayaw sila nga nag-atubang ni atong pulong kay napatik lagi sa papan nga bato nga gisulod sudlanan, sa atong panahon kuno sama-sama di nga kana galing sinulog na to sa Cebu o bisan diri di pulog awat-awato na nato nga nisayaw pud ta atubangan sa pulong, ano ba? Kay ang pulong gud katumanan sa bag-ong testamento mao si Kristo, di ba? The Word of God, personal Word of God. Unya ang gisayawan nato ang larawan ni Kristo sa simbolo sa iyang pagkabata, no? Ya si Kristo pulong man sa Dios, naa sa Juan 1:1, di ba? Ang pulong kauban sa Dios o Dios ang pulong. Una nga matud pa sa ubang mga teologo si Kristo, personal Word of God. Kanya ka na nga itong simbolo niya sa iyang pagkabata, no? Ng balaang bata. It's gonna be alright. Mo na mga higala, mo man itong gisayawan. Sa ato pa, kining atong sinulog karon nga mo, sayaw ta atubangan ni Kristo, no? Sa iyang larawan sa pagkabata pa, sama ra, no? Gipanag-ing ni sa sayaw nila ni David ni adto nga ni sayaw sila atubangan sa pulong. Kaya naaman dito sa sulanan sa kasabutan ng pulong. Kaya mo na itong gisayawan po sa bagong testamento, ang katumanan sa pulong si Kristo man, kay siya man ang personal Word of God, mo nang siya po'y atong gisayawan. Pero kay tuwa naman siya sa langit. So ang ato na lang souvenir, ang ato na lang ka na bang imahin nga nahibaw-an, no? Mo na atong himuon. Kaya peras good anang uban nato mga igsuon kung ang ilang gimahal nga lolo o ilang ginikanan patay na, ang himuon nilang hagkan nila, himuon nilang handumanan, ang picture na lang, di ba? So, wa naman tong pagkabata ni Kristo, katong buhi siyang bata pa siya, kaya nadako lagi siya. Muna ang iyan na lang handumanan. Wa man tayo lang handumanan, kaya mga tong Senior Santo Niño nga imahin sa pagkabata ni Jesus. O mo na itong sayawan, no? Si Kristo may itong gisayawan. So katong gihimo nila ni David silang panahon nga nisayaw sila atubangan sa pulong kaya naaman dito sa sulanan sa kasabutan. Mao ni atong gihimo po ron. Si Kristo nga pulong sa Dios atong gisayawan. Pinagi sa kanang simbolo siyang presensya, siyang pagkabata, no? Kanang imahin sa Senior Santo Niño. May gala na ito'y nangutana dahil tuod. Asa gani kuno tumabasa sa Biblia kanang pulong Santo Niño? Una sa Lucas 1:35, no? Ang pulong Santo Niño sa binisaya nga Biblia o sa in English mahimong dili mabasa kay kinat sila man na. Pero sa kinat sila nga Biblia mabasa ng pulong Santo Niño, no? Sa Lucas 1:35. Nga akong basahon niyo. Ang anghel nga si Gabriel mitubag mukunsad kanimo ang Espiritu Santo og magpabili ng gahom sa Dios diha kanimo tungod niini ang balaan nga bata. O mo ni ang Santo Niño tawgon nga anak sa Dios. Okay, kanang santo balaan, kanang ninyo bata.
So bala ang bata, no, mabasa na sa San Lucas 1:35. Nya kung dunay moingon nga lahi man tong Senyor Santo Niño o Santo Niño sa Biblia kay buhi man gyud sa bata pa si Kristo, nya kanang inyo larawan man. Oh, tinuod na. Ang tinuod yun nga Senyor Santo Niño katong bata pa si Jesus, di ba? Kung tong buhi pa siya, niadto diri sa bata pa siya. Pero kanang atong Santo Niño ron nga daladalahaw na to ibutang sa balay, mao na ang iyang imahen. Mao na ang iyang simbolo sa iyang pagkabata. Parehas ba nang mao lagi ako na ning gisubli-subli niadto pa ang atong mga igsuon nga mga dili Katoliko na po na sila mga pictures sa ilang balay, di ba? Na sila mga album. O sa ilang mga nanay o tatay. Oh. Anong ilang man nang giampingan, ilang man po nang giamuma, gihipos pa yun na nila. Kaya mo man na ang mga handumanan. So kanang Santo Niño na to, tinuod, nga larawan na. Kaya ang handumanan naman na, o nyawa man po'y mabasa sa Biblia nga, gidili ang handumanan. Gani, siya ingon ni Kristo, buhata kini ninyo alang sa akong handumanan. Sa ganito ka ng balaang panihapon? Basta kay handumanan, wala magdili is Kristoana. May na magsigitag handom gani, parang di ta kalimot. Kaya ang essence ra ba, ang mensahe ra ba ng pagkabata, humility, di ba? Nato pare gani ng gawali about humility. Kaya mo na essence kunos pagkabata. Muna nga kita mga Katoliko, natin mga practice ba nga, kinahanglan natong sabton pagayo kay dili lang kay basta magsinulog ta unsa nang si Husayaw at ubangan sa pagkabata ni Kristo. Santo Niño nya wata kay bolog unsa mga meaning ana. Ipahimug-atan dia ang humility kay si Kristo so bata pa. Gihulagway dito na magay na si Ebanghelyo nga gawas kung kita ko na mahisama sa mga bata dito magasulod ging herian sa langit. Unsay maayong na wara ba tay oras na mga higala, no? Timana lang nato unsa kaayong mga mensahe, no, niya ng pagkabata nang gikinahanglan nato para kita mahimong tinuod nga Kristiyanos. Maybe next time siguro ato nang eksplikar din sa atong tulumanon. Sus na pa'y nadumduman galing na akong mensahe pero apikin na itong oras di na ako masaysay, no? Next time na lang, naapatay panahon. Kino mga higala, sang litwa naman tay igog panahon. By the way, Bob Cuenca, sorry kay wala ko mabasa imong text. Kay napikan putas panahon. Salamat kay simong tampo dire, no? Okay mga higala, sa ngalan na lang, no, sa atong mahal nga inahan, Mother Mary. Sa mga kadagkuan sa atong simbahan, itong mga kaparian, itong kaobispuhan, by the way, no, na day pag-ong Archbishop ang Cebu, nalimot ko pagpahibalo ganina, no, si Archbishop Jose Palma, no, welcome guys siya, no, na atay clipping dokumento sa iyang installation na sa atong website, sa YouTube. Archbishop Jose Palma. Maayo kayo nga pagka-Archbishop mga higala. Na-inspire ko sa iyang speech sa iyang installation, no? Kaya na sa YouTube, no? YouTube sa akong account. Okay, baga anghel, pag-santo sa langit. Kini na lamang inyong bus nga alagad sa mong tulumanon, Gilbert Dundoyano Sr. alias Veritas, kauban sa Pikas Lawak, sa technical side, Dani Luod ug Tax Ilumba. Moingon, hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon.
Viva Pits Señor Santo Niño. Sa ngalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Radio stations nationwide. 1,000 plus news anchors, commentators, and DJs nationwide. 5,000 plus reporters and correspondents nationwide. RMN, Radyo Mo Nationwide. Ang totoong nationwide news network sa Pilipinas. Sa Dipolo, DXDR 981. Tatak. RMN, Radyo Mo Nationwide. Dodong Morales, Agustin Cantonero, Marlene Espinosa, 69 na mamamahayag na ang napaslang. June Pala, Wala pa ni isang may sala ang napaparusahan. Ray Bangkay, Sino naman kaya ang susunod na mamamaalam? Stop killing journalists. Paalala at pagdamay mula sa RMN. Kasama mo